Hi guys! Diri ta matulog karon sa payag namo diri sa Esperanza kay namista man lagi. So, diara ready to sleep na tayo mga sis. Pero ato ning itaod ang mosquito kay I'm sure na marami ang lamok ngayon. At saka ito ukay-ukay namin ni Sherwin, bumili ako ng pajama sa kanya at saka sa akin. Tapos ano pa ba? Ay, pajama lang ni siya kay ako man to giuli ang isa ka kuan. Daan na siya mga sis. Hala, ready to sleep na dayon ta ha. Ugma, before siguro ko mupangas, ako sa nilimpyuhan dani kay super abog na kaayo. And then dito pod ang kaldero kay naay bahaw nga wala na kuan. Wala na hawas. So, nahimo na siyang molds. So karon ato sa taod ang atong muskit mga sesi. Namista mi kauban si Jimbo, si Kikin, si Ryan og si Luy, si Igor. Wala unta ni sa plano, wala unta sa plano nga mamista. Nya kay nayon man gid si Luy nga mamista mi. So nakakaon man sad mi nya nabusog man pud ko kay gipaspasan jud ako ang kuan paklay. Ganahan ko sa paklay. Pero mao ba yan ay bawal sa ako pero ang lami mo'y ginadilit. So karon mag-ready na ta kay ugma pagkahuman panlimpyo diri mo pangas dayon ko diretso kay basin mutunga sila ni Kukoy ugma sa buntag kay nayon man nga basin ugma kuno. Wala sila nagtunga kaganiha kay si Kukoy gihilantan di ay kay nangipo man to sila. Nya mao to nga basin kuno ugma mutunga. So humanta man limpyo diri ugma mupangas dayon ko sa bukid. Matulog na ta mga ses. Kani sanina kang Sherwin ni nga sanina pero di ba? Okay naman pud ay nga magsuot og ingon ani mo, no? Ang ngayon man pud ay kumusuot og mga ingon ani. Di ba? Okay. Matulog na ta mga sis. Pero ato sa ni itaod ang atong moskitero para no lamok. Eto, ready na ang atong higdaanan day. Medyo nilamog pagkasuludan ni. Good night guys. Good night guys. Bitaw kuan na ang ato higdaanan karon for today's sleeping beauty. Diara as usual. Diba? Ang ganda ng higaan ko. Sumatog na dahil tano kay something alas 10 na kapin. Good night all. I love you all guys. The next day. Hi! Good morning! Naka-upload na ako sa Maya-Maya. Ito ang ating higaan. Ato na ning hipuson kay atong limpyuhan na diha kay sobra nakakalat mga ses. Early in the morning, magpangas din ta sa bukid pagkahuman karon. Panlimpyo dani kay basin na ay panday nagkuan. Basin na ay panday nag tunga adto. Ano pa start? Kaya ba sa pasit? Dara. Hindi naman ang iudahin. Dali pasit sa panday. Okay. Kung bukid na charger ako dalawang kasi nang tangkay. Ano siya? Yes.
Okay. Kaning dani sa abuhan, ang kaldero, na rin siya kanon. Wala ni siya na kuan, hukad, maunang ang hitsura. Pero oh. Yeah. Maghaling ta. Agoy. Ay, naay posporo. Ato ning kuan, hugasan ni nato ang kaning kaldero. Ayha nato ni siya initan. Kay para kung kintay og lungagan ni dili siya ingon nga diretso mapanos.